mari lagi kepreman. Minsan eh. Meron juga alas 4 DJ kay ano, alas 11. Giapat ko. Kana sila sunod eh. Alas 11 kadlawon gyud. Salamat. Ato ko na. Dali na, nasa. Dali na timplahan. Hindi mo kasi hapit dapat kami sila. Sige, kiring mo ata ko. Ay, ito dito. Nagtuka ko nang ihaw, di sila yung mangihaw. Bubog na yung matay ba? Mga bata, siya po man. Ako, habi ko nga kami siya. Wala din. Gawin mo. Ulit po Oh, mo. may nakakuha na. Wala basket dito niya. Ay, ito na yung eh. Wala yun, nalichugawas na ita. Pansit. Bisa. Ini na busin. Kan ko ni protein, kan mabuti-buti eh. Dila isa ko na. Umba lang sa akin. Di na may udan. Kani ba ni para pansit dai. Pangit sa buong manok at ng atay batik ko no. Isagol sa Pansit. pansit. Ano masuk kantor je? Nah, yar tu kami ban. Cepat ko deh. Ade ang kanang kuan may nang naisa ta siya do kanang mela do kuan magluto lang para ni udtosad. Oh. Iburot na ay ano iburot ni mo. Gamay ra dong. Gamay ra mo ni dong. Ayaw. Pakati na dong. Pakati ba? Kasabot ka unsay pakate? Buntay, buntay. Ang sakon, ang sakon. Oh. Labi niya. Damihin. Kalsikan mo din na. Ano day? Nanatatan. Para na sa buwan. Kuan kay sa bote. Wala di kaya ako Man. Ha? Sama? Asli na siya day. Dila. ako kumao kay ko magluto ano natin dila. Dila natin. Mau kay ko. Sudah. Buto na. Sudah. Buat tubig, bumbut-but ko. Kamu sa luto na eh. Magbunyag. Oh, dan man. Oh, dan saging bare mga peraturan ko na. Pa saging ay ko, dahon ni. Oh. Ano uli? Balikan na. Sabi na ingkar. Iya pinuho pa. Hinigot niya. Pa. Igot tubak pa ba? Oo ang kwan, oo ang tiil. Pera patis. Hindi ko lang gamay mantika. Ang patis pa? Oo. Baso. Anig aksong kuwa pa. Pero meron pa di pa butangan. Kakuan na sa. Kaya lang kukuha gamay. Buti man, ma-discovered ka na ma. Di ka na kukuha naman naman. Kana may kaslon. Kana, ship na. Gikan na sa kuan, Egypt. Kana, gikan na sa Egypt. Lat ayun ma. Latang na. Singitan ito yung. Doslet. Baso, baso. Baso. Oh, baso. Baso nga bags. Kung kasampan Unsa ba? Kung kasampan ng sawa ba? Sorry. Ako, kasampan mo sawa. Oh, sana pa rin ko lagi. Kawaga. Oh. Ha? Ano mo dako? Ako, oy. Way turjak. Baturjak. Oh, mao jud ay, raan na jay. Oh. Yawari po. Bueno, kaya basil putot day. Mo dito lawa.
Guys, review guys. Ipakawal kayo sa mga standby guys. Tulad na dito, pikas ba ito? Bigbital lang tinai. Edit to lang to. Why tinain na bitay? Wala. Ay, mantika o patis? Ah. Isagol. Para pahid na ba? Ganun din ka. Tagbilang ay. Gini. Diyan na patis. Oh, gituyok. Why, kung chill ba? Chill lang. Pero na gituyok. Chill lang. Pero na gituyok. Pasok to si Mario. Andre, do. Kunting tiis na lang. Kadungog ka to, te? Yawan. Sinangadlaw nga bards, nangandam nimi sa bunyag sa among Altea Faith, Cabrillos. Nakubog mo yung burdo kang giaway. Ubag kay kog mata mga bards kay nagsugba miguan ay Nagsugba mig piskat guys. naginasal miguan, lechon manok. Pamig manok. Tara mga bards, diri mga bards, hapit na. Puhon kada sa kanya ato po. Kada sa kanya ato mga bards, ato puhon mga bards. Pondap. Ang nga, di pala kay kapag Kalawan. ni bata. Guys, this is guys kay bulbulubot guys. Ha? Bulbulubot. Bulbulubot ko mga bards. Guys, happy na balik guys ha. Hapit na ko siya muna. Guys, happy lang pagbabalik ng jeep guys. Tara, ato tuyokon. Yun to sa vision. Tuyokon na tong manok mga birds. Ali mga birds, tuyokon na ni kay. Mga birds, tuyokon na ni mga birds. Tara, mga birds. Tuyokon na ni, tuyokon. Guys, tuyo ka guys. For mga birds kay natua. Wala pa man tayo tuan eh. Inyo ka lang siya. Inyo walang sa mga birds. Abot ra pohon kung nanate to inanira katigom dagamay. Nga to say pahalipay ba nga kuan. Ano yung bird ay sugbatag tulo ka kuan bird. Chunod tayong tulo ka manok. Langgam to na guys. Muna si langgam mga bird, dag ko nga langgam birds. Diray. Dag ko nga langgam. Agad kitag nauron kay pati asuha. Balik migpisto mga birds kay adto ganiya kay hindi chagit. Asol! Hindi chagit ganiya mga birds. Diril na mga birds, bali na dire. Indot mo gina ka ng kuan, labi na ka ng kuan ay nakay anak or kanang kuan batang gagmay ba indot na siya nang bunyagan ba nang tagaan dyan mo kuan ba kay mo man say kuan jud formal jud nga kuan mga bata ba bunyagan jud ana kaya kita tanan mag-agim kita bunyag mga birds ya ba di magaw Yeah. magaw unsa di magaw Oh, mauna ka. mo na siya mga birds. So sila ko yung Simar, Jan Michael, na sila dito. Na kuan, sila Linar. Na sila sa simbahan. Yeah, bawal pa kay napamitay pandemic ron nga Wanted guys. Analo you guys. coronavirus. Nag-green jigging pants guys. Napay pandemic ba nga kuan, kailangan gamay lang sa ang motin para likay sa kuan. Kay naman tayo gina-follow nga kuan, social distancing. Ay, magpatay na. Kami lang si nagmaniho dire, sila ni Antisita. Balon ba? Ako nagpicturean. Sila gian story ran ako. Sila Ate Michelle na dito nag-decorate sa kon, nagtarong. Kami dire kay kanila sa among gatiman mga birds. Wala kay ko ka-video nga birds kay kuan god kanang busy ba ya. Samok kita kung mag-video ta. Ginamay. Hinumba. Na Humba. Kani kinamot. Kani inatay. Inatay. Yeah. Kani inakay.
So wala pa may mga tao mga birds kay nanglakaw pa. Chief of mine ang grisana, chief of mine. Tao bitaw mi. Tao sa balay ba tao? Ang tao sa balay mga birds wala pa diri mga birds kay tungod nasa simbahan kuyog ni kuan Brajan. Mo na ni mga birds. Gusto mo na itong plato mga birds. Sa una panahon, pwede raw mag-bodol fight mo, pwede rin siya gamiton. Mo ni siya imong plato kani birds. Down saging. Down saging, nya loving. Adri si Lola mga birds, magipag-istorya nimo. Kasabi na. No, saban. Sabi na. So, aman bad. Kana birds ba kasabi mo? Bad. Ay ikaw ni nalo. Inom ka, may manghagis ka. Wala inom. Uy, nala birds. Butang sa o. Awo talaga. Ayam sila dyan. May bad niya. Ako na. Katon na ikaduha. Wala naman kayo nang inom kayo kay. Ha, brother? Naari ba ba? Abot na sila mga birds. Ara, si Altia, mana si Altia Faith. Taray. Ay pa pala. Kiss ka ba? Mo kiss kas gakugos ha. Daray. Bard, tuma na Bard. Para saan niyo? Tagtaran ba nga? Tagtaran. Nakakuha tagtaran. Ito ba? Ito bang may kuan? Ambira? Kahoy? Katong kahoy itom di. Kahoy ito ba? Table yan. Sano? Ako, ano na? Guys. Nanay ka ron. Ikaw dap. Kitok. Pare. Pare, JR. Pare JR, sa may kasultin mo ron. Natay ko ron. Tama, JR. Pare kinata nila kuan. JR. Lapal na ano? Lingaw. Enjoy na tayo. Nahurot ka sa sarot. Manyan, tagbuwa ka lang. Yes, salamat shopping. Raymond. Pare sakit mo ko ito. Sabihin mo, sama kami. Mga pare, re. Kali mga pare. Pare. Oh, pre. Oy! Oy! Nox! Eh. Buitan. Ada siya. Oy! Tilaw ra. Yara, re. Dancer Kings Gambit. Happy birthday. Sorry ma. Sabay ka tuwa-tuwa na pandi ay. Nabait na ng loko pero wag pa ko ni-retire. Siya dinigong. Kasabay
girls, them a